from Jose Nelson Castro, pangutana mi pastor, ug unsay ngalan sa tulo ka manulunda sa Pinadayag 14, ang mga sulti sa tulo ka mga manulunda. So nangutana siya unsa kuno'y pangalan sa gitawag og tulo ka manulunda. Igsoon kung atong basahon ang Pinadayag 14 bersikulo 7, 8, 9, kay naamo na diha, wala tay nabasa nga nahay pangalan ang tulo ka mga manulunda. Ingani igsoon, ang word nga manulunda igsoon gikan sa Greek word nga gitawag nato og angelos, no? Kanang word nga angelos igsoon meaning messenger. Dili siya not necessary nga literal nga manulunda, depende sa context. Nay panahon nga nag-refer sa literal nga manulunda gyud o adusay nag-refer sa mensaher or messenger. Ato ganin tan-awon igsoon, the same word sa Greek word ang gigamit dinhi sa gitawag sa manulunda. Aton tan-aw igsoon ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 10. Aton tanawon, abrihin yung balang kasulatan o isulat ba ang bersikulo o tapos sa mong programa basta pagbalik ngun naa bagayod diri. Nagisgot kini mahitod kang John the Baptist. Akong basahon. Kay kini siya mauman ang gisgutan sa naisulat nga nagingon, tan-awa igapadala ko ang akong magsasangyaw, mga nagauna kanimo siya mao ang magaandam sa imong dalan sa atubangan mo. So imo makita igsoon nga nagisgot kani na mahitong kang Jesus Christ o kang John the Baptist, kay una man na tao si John the Baptist aron sa pag-andam sa dalan. Pero kung imong tanaw dinhi nga ingon siya tan-awa igapadala ko ang akong magsasangyaw. Kining word nga magsasangyaw igsoon gikan sa Greek word nga angelos. The same nga Greek word nga gigamit dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 7. Pareha gyud siya Greek word. Therefore, ang imong conclusion dinhi kung imo sang tan-awon sa Strong Exclusive Concordance, ang word nga angelos na igsoon nagpasabot sa messenger. Meaning to say, mga tao. Now, kung imo tan-awon dinhi, tama gid mga tao igsoon. Naalala ang manulunda mo adto sa matagbalay mo mag-Bible study. Kita ba kag manulunda nga nagwali dinhi sa pulpiti o daghang tawo nga naminaw? Kaya ang word nga manulunda gikan sa Greek word nga angelos igsoon, mao man ang gitawag natong messenger. Mao ni nga nag-ingon sa bersikulo 6, og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan og kini may gidalang walay katapusang balita. Kinsa nagdala sa walay katapusang balita? Mga tao ni nga gisimbolo sa word nga angelos sama sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 10. Og ang bersikulo 7 niingon, og sa makusog nga tingog nagaingon, kadlukin ninyo ang Dios, kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Unsay rason igsoon nganong kadlukan nato ang Dios, kay niabot na ang paghukom. Pero kaning word nga kadlukan igsoon, kung maghimo ka og si Jesus, nagpasabot ni siya nga out of love ni igsoon, out of respect ni siya igsoon. So higugmay og kadluki ang Dios, meaning respetuhi ang Dios kay siya usa ka balaan. Nganuman, kay unsay ningon dinhi igsoon, kawag kaniya ihatag kaninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa paghukom. Kining word nga takna sa paghukom igsoon, gikan ni sa Greek word nga krisis. Ang word nga krisis igsoon meaning to say nagasaysay may tungod sa pagsukon hukom, pero dili pa ni ang gitawag nato og kinatibuk-an kung executive judgment igsoon. Kay kumiyon kay executive judgment, ang gamiton ang ni Greek word is krisma. So imo makita din igsoon nga it is a crisis. So meaning to say, ang Dios karon nagalantaw sa record sa mga kasasala gikan pa kaniadtong panahona ug hantod sa karong panahona. Nga kung imo ganitan-on tun-an Daniel 8:14 nagisgot sa 2,300 ka mga adlaw gabi nga diin natuman dito sa 1844. Dito igsoon imo ma-refer usab nga paghukom. Buno igsoon kay mubo na magyud kay ang atong panahon. Ako na lang ning basahon ang naa diri igsoon na mahitungod ni si Quelz Zinet, salamat sa topiko o mensahe pastor watching in Leyte.